Mga Bisaya sa New Zealand ug sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Ani kita nining atoang Sibyang Binisaya dias sa Free FM 89.0 sa ah, nasod sa New Zealand. Kining atoang programa gidisenyo kini alang sa pagtubag sa mga pangutana o sa mga gipang handos dinhi nga mga kahibulong. Kalabanan niini mga butang nga may labot sa balaod o nagsagol-sagol lamang kining mga pangutana nga gikan sa ato ang mga katagilungsod nga Bisaya dinhi sa nasod sa mga nasod sa Commonwealth. Ang uban pa niini ning gawas pa sa New Zealand ug ang uban gikan sa Canada, Australia ug ang dunay uban niini nga gikan sa UK. Na ang atong tulmanon nga manubag sa mga pangutana maglakip usab kini sa mga tukpil-tukpil lamang ug ingon man sa pagbasa sa mga pagpanghinangop o gitawag sa in English nga greetings. Usahay malipat ko ni matawag ko ni nga giingon sa Bisaya nga greetings. Dili ni Bisaya bali-bali lang ni na usahay mo na mulibkas lang sa kung baba, pero ang Binisaya ni greetings mo ang pagpanghinangop. O sahi nini doon na kita'y greetings. Kini nga greetings maayong pagpaminaw sa Team Migalien diha sa Auckland nila ni Kaloy, Lorraine, Luke na akong amigong Bright Boy o ni Little Amber. Ngayon pa nila din his mga English nila Lil dili Little. Diyan na sila sa Auckland area na hiluna. O greetings usab ngadto ni Ines ug ni Silso nga mga buotang magtiayon kini sila nga naa na hiluna sa nasod sa Canada. O sigon sa akong gisaad, akong balikan og jutay kining gitawag nga trust. O kaniadto sa usa ka sa unang semana naghisgot ako nining will ug tungod niadtong will na gitawag og testamento na lambigit usab ang gitawag nato nga trust. Dinhi sa Commonwealth uso ka ng trust. Doon ay mga maayong kagawian ining trust o gani ang uban niini ila naman pod ning giabuso. Pero dili kita ni anang pagpangabuso sa paggawi sa trust. Kundili adto lamang kita sa pinaka sustansya o unsa kining mananapa. Na adunay pangutana kung kinahanglan bang mamatay aron mo andar ang gitawag nga trust. Ang tubag niini dili. Ang trust mamahimong paandaron sa dihang buhi pa ang tag-iya nga gitawag og settler. Ang settler mao ang tag-iya sa kabtangan o iya na siyang pagunitan handos na niya dito sa trustee og aron ang abot niini mo benepisyo ngadto sa mga gitawag og beneficiaries. Madawat o mapuslan sa mga gitawag og beneficiaries. Nadaghan din hing mga trust companies o ingno nato nga usa ka na ka reliable. Ingno nato masaligan gyud ning mga kumpanya o di man gani kining mga public trusts nga maoy mo kupot sa inyong kabtangan. Na kung kinahanglanon ba nga mamatay una ang tag-iya usa pa mo andar ang trust, tubag dili. Adunay trust nga gitawag og inter vivos nga diha anang panahon na mo dagan dayon ang trust. Adunay mga trust nga gibuhat kay sa panahon nga imo nang himuon ang trust
maisip na sa balaod nga kadtong kabtangan nga imong gihandos dito sa trust dili imuha kundili didto na sa gitawag nga trust. So but pasabot kung doon na kay mga tulubagon, nagnegosyo ka nya na kay tulubagon, gukuron ka. Kung doon na kay tulubagon, maangol, maamong tong imuhang kabtangan. So aron malikayan ang uban buhat sa silang trust. Aron dili aron mapanalipdan kadtong ilang ubang mga ingbahandi. Doon na po yung uban nga aron lang dili na sila maghuna-huna o unsaon pagmaniho, unsaon pagpadagan sa ilahang mga patigayon o guban pa. So ila nang buhaton pinaagi ang trust. Apan adunay trust nga muandar usab panahon sa kamatayon sa tao, gitawag na siya postmortem trust. Adto na siya ihog dito sa will. Kalabana ni ana doon na dihay nasulat sa will mahitungod sa trust. O mamahimong truste ang usa ka tawo o dito sad malitok ang beneficiary. So daghang salamat niining ngutana atong unang semana. Ako lang nang giatrasan aron mahatagan og katin-awan ang trust. Pero daghan kayo ng kuti o unsaon na pagpadagan ang trust. Daghan sad ng mga eksperto ni ana, kalabana ni ana mga korporasyon. Itawag na to trust companies. Now, anhay kita sa pangutana nga walay pangan. Matod pa dinhi unsa may kapaingnan ining gubat sa Russia tali sa Ukraine, attorney? Ug mamahimo ba kining musangpot sa World War III? Unsa may resulta niini sa New Zealand ug sa Commonwealth countries? Nanindot ning pangutana kay naglambigit kini current events. Digid current yung kayo kay kanang gira sa Russia. Yato pa man ang Pebrero 24, so mahog ni siya 8 na kabuan ron. Na? Kaya pangutana murag naglangkob kini sa adig yung kay mura. Naglangkob kini sa 3 ka binugos nga pangutana. Ngayon pa nga 3 ka pangutana nga one time lang ka usa. Atod pa nila nga sa pangutana kung unsa may kapaingnan na ining gubat sa Russia tali sa Ukraine, usa ka na kapangutana. Nano day mamahimong 4 ka mga posibleng kapaingnan ni anang ilaha dihang gubat karon. Kung pananglit ang Ukraine ingno na to mapilde ni anang gubat karon. Ang kapaing na resulta nini nga dako kining kauwawan sa UN o ingon man sa sobra sa gatusan ka mga nasod nga misuporta sa Ukraine. No? Wa man manggilabot sa direkta gyud nga pagpakiglayog sa pagpakigubat ang ubang nasod, ila na lang gisuportahan ang Ukraine. Kaysa international o mo salmot ka dito sa gubat, mo kuyanap gyud ang gubat nga di gyud malales nga magtakod-takod, nya? So ang mga nasod ning suporta na lang pinaagi sa bisan unsang butang. Pwede sa mga deklarasyon, ang uban po ning hatag dito mga pagkaon, ang uban ning dawat sa mga refugees. Sobra sa gatusan ka mga nasod ang misuporta sa Ukraine. Kung ang Ukraine mapilde niini ang mahitabo na nga dako ka ng kauwawan sa UN. O mahinabo usab nga maabsuelto si kining gitawag
Russian president nga si Putin. Makiglales maning uban nganong maabsuelto man. Di na lang kumulales niya na. Timani na lang ninyo tong kanta ni atong unang panahon sa ABBA nga the winner takes it all. Ha? O niya, lain pong hinungdan mamahimong kapaing na ini nga kung ang Russia mapildi, ang Russia mamiligro sa ikaduhang pagkahagba. Ingon nga nung ikaduhang pagkahagba, ning collapse naman ni kaniadto ang Russia. Niadtong 1991. Ang pangani ana Soviet Union pa. O ang pagka-collapse o pagkahagba nila, usa sa mga dagkong hinungdan mautong Cold War nga nag-indigay sila sa Amerika. Ug unsay mga proyekto dito ila sang tugbangan dinagko ra ba hangtod nga nahubsa na sila sa ata, nahubsa na sila dito sa nahubsa na sila sa ilahang pundo, wa na ang ilang alkansiya na buak na. Unya laing kapaing na ini mao ang gitawag nato og negotiations. Apan ang problema sa negotiations kung musugot ba ang Ukraine, na? O kung musugot mga galing ang bayranan sa Russia kay daghan naman sila dihang kadaot nga nahimo. So ang mahitabo ni ana nga bayran to nila ang kadaot, gitawag sa international law og reparation fee. Imo nang ipa-repair nga kadaot nga imong gipang hinungdan sa imong ingno na to kamayng laki ba. Unya ang laing kapaing na niini mao ang gitawag og economic exhaustion. Mahutdan ang Russia sa pundo. Doon na hinoy sikreto nga nagsigig bomba ni ana. Sigig payuhot o salapit ng mga kaalyado. Apan gisigihan sa pukot gisigihan sa nadihag pugong sa ubang mga nasod sama sa UK o sa Amerika. O ingon mo sa ikaduhang pangutana mahimo baka ni World War III. Ang World War III malikayan man Nini higayon na ang World War III dili na kayo maisip na to nga posibilidad. Gumikan kay 8 na kabuwan ng gikan sa una gyud nilang kumbate dito sa Russia. Kana nagpasabot nga wala ang mga nasod nagtanaw lang. Nagtanaw, di man ay mahimong World War III kung ang mga nasod dili mosalmot. Labi na tong mga dagkong nasod. Sama ang UK, France, Germany, China, Amerika, o uban pa. Na? Kung dili na sila mosalmot, dito gyud sa gubat, mahitabo nga walay World War III. Labi na o walay interest nila diha nga mapagan. O ang ikatulong pangutana mao unsa may resulta ni New Zealand. Manay nga ang New Zealand ning suporta sa Ukraine. Ning deklarar mangani og deklarasyon nga klaro gyud. Usahay gyud ning political declarations dili man klaro. Ilang man lahap-lahapon. Pero klaro nga ning padayag og suporta ang nasod sa New Zealand pabor sa Ukraine. Gani diha man to ilantog sa mga hilit-hilit mga universities. Apel man gani ko nga ipa-expel kuno ang embahador dinhi sa embahador sa Russia dinhi sa New Zealand. Usa ko sa mga ning tindog nga dili na siya ilabot.
kay mao man na siya ang gitawag na ma-maintain nga diplomatic channel aron nga dunay ta dihay kisa pa may atong pukpukon o niya o wala na. So ipabilin lang na siya diha, dili lang na nato i-expel. Siya lay ato ang punayan og saway, punayan og pamalikas og uban pa na. Basta di kaalam na siya, dili lang na siya hilabtan kay sa tinud anay lang ang mga diplomatic officials sama ang mga embahador o konsul wa man gina sila kalabutan sa gira dito. Kay executive man to nga mga desisyon. No? Unya labot man gani ang parliament dito. Pero sila nangatungdanan na sila nga gitawag na sila mga career officers, mga public official na sila nga career. Pasabot bisag wa pa diha bisag wa pa presidente ng Russia, ambasador gina sila. Na? So daghang salamat nining pangutana ha na mura lang na siya tukbil nga mura lang po tag mangay kay bang mga maritis ba gitawag og mga mga hungiho ng mga eskina na so atong tagaan kinig tubag ang usa ka pangutana. Nag-ingon, adunay suggestion na ang employer to consult a lawyer before signing an employment contract. Kinahanglan ba gid ni attorney? Kanang imong pangutana, mamahimo na siyang atong lilion diha rasad sa imong kaugalingong pangutana. Ang imong pangahuyan tala ng imong pangutana sa tubag. Ang imong pangutana, doon na suggestion ang employer. Nya, dayon dason. Kinahanglan ba gini attorney? Kanang pulo nga suggestion, mura lang ka nagisugyot kanimo. Aron nga doon na kay konsultahanan do adto ka makapangutana og unsay imong mga katungod nga nalati dito sa kontrata sa di pa nimo pirmahan. Pero ang imong pangutana dili na mo'y tubag sa imong pangutana. Kung kinahanglanon ba gyud ning abogado nga mo suta dito sa imong employment contract sa di pa nimo pirmahan. Na dili gina siya gitawag og absolute necessity. Maayo lang na siya for information purposes. Pero timan ang kontrata na imong pirmahan na buhat na gidraft na daan wa pa mo mga tao diha na ng kontrata. Nag-una pa na sa empleyado. O kung doon na kay abogado dito nga magsiging question anang mga nalati diha sa kontrata, amay man sana aron gid ma-exercise gini mo mapadayag gini mo ang imong yung katungod. Pero timan sa praktikal nga kahimtang kung maglangas mo dito, magsigi mo dito, tukbil, tukib dito, tukib dire. Para ba na mapirmahin ang kontrata? Ilan ang doon na sila katungod nga bawion ang kontrata. Withdrawn to nila ang offer. Muranig mo guwa nga troublemaker din ng empleyado ha kung ato ning hayron. Na? O kana kay ingno na to o sawa pa mapirmahe pangutana mo dito ang mahitabo pasig mausab ang hunahuna sa employer. Unya unsa may mahitabo og naay abogado niya mo question sa employment contract human na mapirmahe. Wa na gihapoy mahitabo kay ang kontrata na pirmahan naman. So ang abogado dito nga imong pangutanon igo ra gyud to siya nga mohatag nimo kahayag o katinawan. Dili to aron sa pag-ayag dito sa mga letra sa kontrata. Adto na naayaga o kinanglang ayagon dito sa Employment Relations Authority pero dili na siya ayagon sa panahon nga gi-offer gitanyag kana kanimo.
Ngayon mo yun, kinahanglanon bagin ng abogado during sa pagpirma sa employment contract. Ang tubag, kinahanglanon siya pero sa katuyuan lamang aron ka masayon. Dili aron sa pagbuki dito sa tanang litra sa aron pag ingno na to pagsupak dito sa mga litra sa mga kontrata nga mutandog sa imuhang katungod isip empleyado na o kung mag-question pa mo humana na pirmahan ang kontrata di wala na bili tong question mura na lang tog show ba na so hinaot ko nga dunay katinawan ka ng butangan nimo o pabuhagay gyapon na din kung pananglit na apay na habilin nga mga taliti sa imuhang kaisipan. Adto ta sa pangutana ni Flor. Matod pa ni Flor, nagtungha ang akong anak samtang nagklase gikuha sa teacher ang iyang cellphone. Mahimo kahang pasakahan og kaso ang teacher attorney? Wa malito kung asa kan dapitas kalibutan Flor. kining butanga naglambigit kining jurisdiction. Magdepende ang balaod sa jurisdiction. Apan kining ato na lang ni siyang hatagan og ingno na to mga katinawan nga wanang mga general explanation nga malagmet ang imong anak nag-text o nag-chat o nagduwa sa iyang cellphone o motoy hinungdan nga gikuha sa maestra na ang pangutana niya na kung asa mang jurisdiction mga nahiluna asang nasod unsang balaod dihang nasura ang pangutana kung unsa may kahimtang sa pagkuha na ang pangutana sa English pa unsa may nature of taking kay kanang nature of taking anha diha mo sangpot ang usa ka isyu kung ang nature niya mao gitong kawaton gito theft ang kaso na pero kung ang katuyuan sa magtutudlo mao ang pagsakmit ang sakmit gitawag na in English og sequester ang sequester mamahimo kana siyang balido maybe valid gitawag nga nag-embargo mahimo kana siyang tugtan sa palisi sama sa palisi sa eskwelahan nga did-an ang mga estudyante sa paggamit sa ilahang mga telepono o gadgets aron malikayan ang disruption of classes na o kung kanang pagkuha gitawag na to usa sa mga nature of taking gitawag kana og confiscate kanang confiscate mura gitawag og bawi kung pananglit ang kanang bawi aduna gyud kanay pagtugot sa balaod by authority of law kanunay sama ni anang wa mabayran ang usa ka tulubagon o nya birahon kadtong usa ka birahon ang ingno na to i-attach or i-garnish tong usa ka butang na gitawag na siya confiscate or confiscation apan kung ang katuyuan sa maestra mao gyud ang pang snatch so patingali mga maestra snatcher tingin ito siya nya yung gusto walay palisi ako gining ko anon kay ako ning gamiton dito sa amo way cellphone ako mga bata na so kadto nga taking labni na kadto snatching ba so dihang higayon na pwede na nimo siyang mapanubag kriminal okay salamat Flor og timan ang panahon nga gikuha ang butang ang atong isipon unsa may nature of taking unsa may kahimtang panahon nga ang butang gikuha o
napakitay igong panahon, jutay panahon. Ato kining igokod ang usa ka pangutana na sad nga may labot sa current events. Attorney, Al Jazeera reporter was killed on May 11. Ining tuiga at West Bank, Palestine. Kahibaw ko nini. Unya, London lawyers filed their case at ICCJ against Israel and Israel Army. Unsa may mamahimong resulta ining ilang kaso, attorney? Ang mahitungod man kini sa pag-file og kaso dito sa London, ginamit ang mga Londoners, mga London-based lawyers, mga abogado dito sa London, ning file dito sa ICCJ, matod pa nimo, batok sa Israel ug sa mga army niini. Dako akong pagtuo nga kini usa lamang ka pagpakauaw ba og di mag-pressure sa Israel. Kaya di mong tanaw na sa international law, di man na nimo makiha ang tao ng Israel dito sa ICCJ kay soberenya man na, estado man na. Di sa na nimo makiha dito sa ICCJ ang Israel Army kay kanang Israel Army dili man na tao. Ang ICCJ, International Criminal Court of Justice, mutaral lamang sa individual nga tao nga maoy adunay sa laod. O ang atong panahon hinapos na. So ako ning taguan ning imong pangutana og ato ning sumpayan ang labyog-labyog nato mahitungod nini puhon sa sunod semana. Daghang salamat sa inyong pagsunod nining atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Nunti gihapon ninyo kining atong tulumanon sa sunod higayon sa samang istasyon o sa samang adlaw dinhi sa Hamilton. Ako moingon, kung buot kang makabaton sa kinabuhing tunhay, pagbinuotan kanunay. Kini si Paul Alforque, ang inyong abogado ug manlalaban, ug ang inyong alagad usab dinhi sa sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Hangtod sa sunod, uban ang dakong panghinaot nga kamo anaa kanunay sa maayong panglawas. Daghang salamat.